atong klarohon nga ang Iglesia ni Cristo miingon nga dili sila supak sa balaod indekin. Ang ilang supak ang pagbaluktot sa balaod mga kagalaan. Muna nga karon padayon to ang ilang panagtapok-tapok padayag sa ilang sentimento labot sa mga nahitabo karon sa atong panggobyerno. Straight to the O point. kana atong girespetaran tungod kay kana kabahin, tipik og kabahin sa ilang constitutional rights. Straight to the point. Doon na po yung mga tao nga bisag dili miyembro sa Iglesia ni Cristo ni apil sad. Ila gyud po na mahigalang rights, no? Nagsugod ni kagahapon mga sukid dig paminaw, no? Okay. Kay ang mga tao manggod dili nato i-underestimate ang ilang understanding sa mga panghitabo karon. Nag-observe ni mga tao nga lahi man ang dagan sa investigasyon, dili man purely for accountability reason gyud ang paggukod mahigala ining mga dunay na lapas nga balaod. Kay moyong ka nga accountability, ang balaod mahigala fair ang iyang pag-implement. So imong makita ron medyo lahi man ang gipanggukod mahigala politically motivated man. Kay kung di pa politically motivated, i-appeal tanan nga na-involved ining mga anomalya mga sukid dig paminaw. Straight to the point. Karon bisan pa og wa kay involvement or bisan pa mga higala og do na kay sipyat gamay. Kay kitang tao mahigala isip tao naman tay mga sipyat ginagmay. Mao to mga higalay kuy-kuyon og maayo nya kadtong sipyat nga dinagko wa na. Adi gito sipyat tong dinagko na gid kay labi nagmali-malita na ng kwarta. Wala man. Kawantay mo man akong giingon, bisan nga ni sa flood control investigation, asa man ang flood control investigation ron? Nga naa naman si Erwin Tulfo, mahigala siya naman maoy Blue Ribbon Chairman, Blue Ribbon Committee Chairman, wa na ilalis. Muna akong giingon, klaro-klaro lang itong komentaryo ba? Adto panahon nga lalisunon pa, kinsay legitimate Blue Ribbon Chairman, gailog gabrasuhay. Pero karon wa na gyud. Kamo na. Si Erwin Tulfo na. Mao mahigalay Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Pero kabantay ba mo, wa na laing schedules Blue Ribbon day. Nabay miingon nga mag-imbestigar sa sunod semana ana na pizza mahigalag kinsay pang imbitaron wa. Ang mga na-involved o kadto mahigalang gipanangtang bisag katong gipanangtang lang BBM diya sa Malacañang bisag butang ta lang way labot sa BBM. Mga tao na mo conclude kay ang corruption na anas doorstep sa Malacañang. Mga tao na akong pakonkludon. Sila si Amina Pangandaman lang. Si Amina Pangandaman, si Traigib Olaybar, Jojo Cadiz, Adrian Bersamin. Bisag sila lang. Ang mga tao na lang akong paingon og abot apil ba sa BBM o buwa. Pero naa na sa doorstep sa Malacañang ang korupsyon. Igo lang ni mga tawhan na gipanangtang. Even si Lacson, mo'y nagsulti. Kani adto nga gidaan nila kuno angan ni BBM. Kabantay mo si Lacson may nag-expose na day. Nga why labot sa BBM gidara niya ngan ninin lang ina Pangandaman nilang Traigib Olaybar mga way batasan ng mga tawhana, gidaangan sa presidente sa ilang pagpangawkaw. Straight to the point. Pero nga nung seleksyon nga miingon nga, gida ang pangano, man nagyaring niya ipatawag sa iyang Blue Ribbon Committee. So magklaro ni mo, kana bang klaro-klaro ba ng istorya ba? Di naman tayo magpihig-pihig bitaw? Klaro kayo nga medyo dunay kakulian kini. Og mupadung na sa Malacañang, ang investigation mahigala, padung na nitong ebidensya, wala na. Wa man din mapatawag, bisag ibutang tala nga way labot sa BBM. Pero ikaw may BBM, wa kay labot. Unya maingon nga nakadawat og kwarta, mahigala mali-malita ang kwarta, angay matarong na sa BBM gay may mulimpyo day. Sige mang limpyo. Sige mahigala mo ingon be, imbestigaron tani. Klarohon tani kinsa maning ngano inyo magida ako ngan? Para klaro ba? Pero nahilom ang tanan. Nya mga tao di man mga kasabot mga tao na lies. Ay, lisod ba kayo ng imong pagpuyo-puyo ko ng istorya ha?
Straight to the point. So kana klaro kay mali-malitang kwarta. Nya doon na ba na himo mga kagilanwa? Mangusog yun sa BBM. Kana bang gida imongan bitaw? Gida imongan sa pangwarta? Mangusog ka yun. Mabita na akong concern bitaw dahil ka na bitawng di pa kunsa pa mo na ingon ko nga naay mga vloggers uban. Mo na akong concern. Actually I hope mo na akong concern naay mga vloggers uban nga nanguha sa ato mga videos ug uban pa. Sige na lang kay mo man ang ila. Acknowledge sa mo pud mi diri. Pero ang ako lang hangyo ba unta, Inday Maris. Kana bitang muda sa kungan, ayaw lang og kuan kanang panalitan ko mag-vlog mo, pag vlog lang mo, okay na lang ko anak, kuhaon ninyo akong video. Mao naman ay naandan gi sabuag man akong komentaryo. Di okay na lang ko anak, pero kanang madasa gyud sa kungan Rufil Banyok. Bida niya simbak ko uroy og manay akong gikakuanan digital kay bitaw lisod kayo gukuron kay mga laki sa mga tawhana sa digital ako concern gyud ko anak. Pero ako ipabalik-balik yun, usara na akong Facebook, mga higala nga Facebook page, Attorney Rufil Fernandez Banyok, nga doon na blue check. Mo na akong Facebook page. Kaya kung kuyawan mo gud ana, I hope ayaw lang gid taon. Ayaw gid mo tuosad. Bisag kinsa nga mga politiko nga muingon na gani nga nay nangayo og pabor kini si Rufil Banyok nya migamit sa Facebook nga ayaw gid taon. Ako concern kay ko ana, mo na akong kuano ta ba nangingon ko Inday Ken o Inday Maris nga kung palihog lang maghimo lang mo inyong Facebook. Daghan may mga vloggers nga naghimo ila nya ikuha lang sa among video. O alam ko problema anak na lang kay total nya gi-acknowledge sa ta. Okay ko anak pero kana bang gamiton ako ngan giba nga maog yung ngana niya human kwan. Ini pangomentaryo man gud nako, responsible ko sa akong komentaryo. Og no kay gi-post niya responsable ko kay ako man na. Pero nailay nagdas ko nga nahitabo na sa una day. Nga paglakaw-lakaw na ko ginagrupiha isuga sa imong imong komentaryos kon. Wa koy problema nang isog. Kay nako sa baruganan nako saktong lugar mo kuan magyud ko. Wa may problema ko na di man ko mo hadlok kanina pero kanang lain ba mo ay magpaisog-isog dito nya dili ako nagpost dai lahi pud na. Mo na akong hangyo mo na akong punto. Nga mamalihog unta ko kanang mga vlogger nga magdagyod sa kungan, ayaw lang pod. Pagdala ka ng lain nga, unya, okay ra ko. Ang akong komentaryo, kuhaon ninyo, sige lang. Kaya nga naman, lisod ba ko ni among trabaho media ba ta? Nya dunay mga tao mahigala nga manggamit man na labi na ron na uso na ni mali-malitang kwarta ron. Mapasinginlan mo ahat din ha. Muna ako nang gikuan nga ipatabang tanin sa NBI inani. Muna akong concern na, kaya lisod mo ko kayo nga, nabay maggamit-gamit sa itong pangan. Doon nabay solicitation sa una nga, dito sa Leyte day, gigamit akong pangan. Nakasibaw tong, nag-gisolicitan kaysa, astang spellings ko nga, sayop man. So, kibaw sa dili ako. Pero kaning anak ba, malihog lang tako nga, kuan. Muna sa ako sangyo nga. Sige lang, okay ra ko, no problem ra nga. Nayuban, gichap-chap akong komentaryo, gisabuag nila, asa lang mga bot. Okay ra ko na, no problem. I-acknowledge sa gamay na lang, nga, dirigi ka na mo. Pero kanang ako nga nga dalhon sa ayaw lang po dunta kay kana na ang lisod na sagog ayaw na nga kuan gyud basi mamislead ang mga tao ba. Mo na akong punto sad. Mo ni kini pong kang BBM kung tinuod man galing nga si BBM wagi labot gidara iyangan inila ni Amina Pangandaman imbestigaron na sila Mangusog si BBM anag mauhon mahigala. Pero may nang usog.